Kada usa ka nato adunay mga pagpangandoy. Nangandoy ta nga daghang kwarta. Nangandoy ta nga nindot og balay. Nangandoy ta og bag-ong sakyanan. Nangandoy ta og dako nga farm. Ug labaw sa tanan, nangandoy ta og garuhay nga kinabuhi. Apan sa atong mga pagpangandoy, giapil ba nato ang atong panglawas? Gipangandoy ba nato nga maayo kini? Mga higala, ako day si Jay, ang inyong Manulife agent. Walay pulos ug sayang ang atong mga pangandoy kung kita luya ug masakiton. Ang saktong pagpangandoy inubanan sa maayong panglawas, maong kinahanglan nga pangandaman kini. Kuha og health o life insurance aron sa saktong pagpangandam sa atong pagkabot sa atong mga pangandoy. Sa Manulife, everyday better!